Gamay ang kwarta ho, gamay. Taga-tumanid ba lang? Wala ho. Oh, wala. Asa na yung makamuli ka karon diyan, ha? Unsa ni gigamit gigamit mo karon? Kadaghan sa akong kauban nga mag-istorya. Kahit pag yun, di ka malo mo Bisaya. Kabalo ka makataga mo kita nito makabalo makabasaya, makataro makastorya ka ba? O dili man ni rap. Istorya man dili ni rap, madili rap. Ah, wala ko kanila kamuti. Unsay kamote. Ingon ko dili ka mag-rap. Ha? Saging. Unsay? Ay, ingon ko dili ka mag-rap. Ah, katong kuan si papa nimo baka sulod sa kuan senyor. Unsa? Si papa nimo. Dili man to junior. Ha? Rap pa dili ka mag-rap magstulte. Dili bang gingon ako ingnayon mo papa karon sunod si man release mi sa senyor. Ha, unsa? Wala ko kasabot sa imo dili ka magbisaya. Dili ko ka makabalo makatubag makabisaya ka, kabalo ka makamistisyo ko. Unsa na to mo gingon dili buli na goy. Dili ko ingon ako ba makaingon ka sa papa nimo makarelease mi maka senyor. Dili ko kasabot sa imo gingon. Dapat nagtuon mo. Ha? Paki sa to dili ba ingon sa imong papa ing na siya karon si man release mi sa senyor. Ha? Unsa? Wala man may buladala dito sa balay labo. Ginamos ba ginamos? Wala pa bito na pa. Abtoy lamang saya abtoy lamang. Unsa pa ni Blase dili magturya bisaya mo dili katamo lamang ka saya ani. Muled. Mula na teriya mo naglabat. Uli na lang ko, uli. Toy lamang. Uli na lang ko. Uli na lang ko kuha.